Kayo! Ako sininag, mo tala ko sininag ako manigidawnihan og manglabad ang gipirpiuman pa jud. Imo lagi ang kinahunihan mo sinina lagi pero imong ilog piti magbaho ah. Sakay. Yatis man. Tarong. Animal. Woo! Bulusan ni magapasayro tagubukoy wasi na magkalumoy. Ah, tama. Isulod kag sa akong buanga ka. Sige. Angat, ha? Sulod kag sa ako. Wala pa si Boss Antonio dire? Patay basig dito siya masahiro ba? Ay tama. Basig nakatrip na siya una tapos naulahi lang ko niya. Kumusta na kato yung pasahiro nga hubog hapon no? Ah pero mas maayo pa maghulat lang ko niya. While nagatang kog pasahiro nga moagi. Basin pa di ay makachamba kog sexy lady. Gimingaw na ra ba kog angkas-angkas og lamion nga babae? Pak. Yung tipong nga nag-agi sa batsi. Mo bounce back ang iyaha dire. Dire oh dire. Ah! Grabe. Naudtuhan jud kog mata karon ba? Tugayas na ako nakatulog gabi eh. Pero sige lang. Kay naman ko inyo marketing strategy. Pero time pa asa manghani motor akong gamiton para sa akong pagpamasahiro karon. Time pa. Ah, tama kami na lang akong scooter para easy to drive ba. Ah, may tagsirtihon ko karon sa akong pagtrip. Ah, yawas. Wa pa man japoy pasahero ni Agi. Hasta si pare wa pa po ni Anhi. Grabe. Pre! Oy, pre! Lawas na ka-helmet man. Asa ni ka mo adto? Say mo adto ba? Nga mamasahiro man ko. Naka-helmet lagi ka. Ah, ka ni helmet? Mao ni ginatawag pre og mainyo. Marketing strategy. Strategy? Pagkatoy-toy. Naparoy kay naibaw ang strategy pre no? Ana gina pre basta sa kinabuhi gani. Dapat naagi tay marketing strategy. Gidobe unsa man daw strategy ana imong pag-helmet dira be? Pre. Nahuna-una maguna ko gabi eh. Kabantay kahina na kaya nga to pagpamasahero diri dapita? Oh, nakabantay ko pre. Ang uban pod bisag naata diri maglakaw ra. Ang uban pod sa uban pod musakay. Mao nakahuna-huna ko pre nga magdala na lang ko helmet. Kay nahuna-huna na ko gabi iba. Na basi makaanang atong mga pasahero na dili man ko safety ang mga drivera. Kay wa man gyud sila gadala-dalag helmet pang protection kung madisgrasya na sila. How much more kung musakay na ko ana nila basig mapaang musarta? Dito pre no. Tama juga pre. Sige pre. Ugma pre magdala ko helmet pre. Ano usara man ni bog helmet imong gidala pre? Dapat duha ni. Usa imo ha. Usa sa imong pasahero. Ah. Pagkatoy-toy pre. Kani nga helmet pre dili man ko ni para sa ako pre. Kani para ni sa akong pasahero. Kumbaga, gentleman ta nga pagka-driver ba? At the same time, manyakis ta. Basta driver, sweet lover. Sweet lover! Pero pre, kumusta naman tayo mong pasahero nga hubog hapon? Wala ka ni balik after paghato ni matuntawan na ba? Hilas kay ka nagsalig kay naka 200 ka? Na pre, katong pasahero pre? Dako kay kog alkanse. Kagabulusa gani ni maghatod ta og pasahero nga hubog pre. Ngano man? Lalimang kag, tarong-tarong ako padagan ana. Paglingin ako sa likod, wa na nahulog siya. Patay. Yamo to akong gibalikan, akong gipasakay og balik. Wa pa gani kalarga ang motor, nahulog na pud siya. Hello, grabe ha. Unya giunsam lang to nimo pre. Kabantay ka atong sako ka atong usang adlaw kat akong gisulad sa akong mga kabir nga guba. Kato pre, kato. Akong gikuha sa akong ubak sa akong gisulod ang tao, gidasok na ako dito. Di akong gisakay sa akong motor. Di akong gihatod sa crossing. Gayon, pag abot sa crossing, gihabwa na ko ang tao. Akong gisingil sa bayad. Kabuang wala nga ginawa pero naapa siya pulso. Hala, unya giunsa man lang to nimo pre. Ano na kay istorya pre ni sibat ko kay nahadlo ko. Unya pre ikaw pre nakatrip na kamo ra ganina ra man ka dire? Wala palagi pre ganina ra kay ko dire. Nah, ningaw gihapon day kay dire ro no. Mas maayo guro ani pre sa sunod mo bali na tag torno. Lapay lang tawa. Mo man ang imong pasahero nga hubog pre. Pagkatoy-toy. Tama. Singyo na ko ning tawana. Call! Ay tama, na po yung mga balabal driver. Oh, masakay ka. Dong, sakay ka dong. Sakay ka na ko, Col. Pre, stop sa pre, kaya ko'y una pre. Col,
Di ba gihatod ti kagahapon kol? Wala ka kapliti sa kuha kol. Sige, atod ba yung kung karid rigapon kusakay ni mo. Ah, mo ni kabuang dia. Hubog kay kagahapon, nagpahatod ka sa crossing niya atong sabot. Mupliti ka sa 200. Pag abot ito wala ka mahatag sa kuha. Ubog lay hugapon lagi dito ra ko kainom sa crossing dito ra ko kamata. Apit nga kuha kamata gani. Na, huwag gid kay mahimuan na pre, kay hubog man na memory loss man na. Uya, Kol, sakay ka na ko, Kol? Ay di ko sakay aril kung sakay kay gatong unay mo kang disgrasya ako nalimot ato oy. Oy, pre! Dili ko mahatod aning tawhana, pre. Nabuang di ko mahatod di mo kol, oy. Pilang Gihapon ka mo plitis ko ah. Ilam day plate day gikan ri abot crossing day. 50 ra man na diha. Ay lima na ito ka anti kada ano. Ihatod pre, hatod pre. Kani. Mahatod ko ani basta na money down ba. Liti daan helmet sa okay para safety ba, safety first. Pre, siguro nagikain ni pre kana na may plate daan. Sige pre. Kol, go na ka kol kay mularga na ta kol. Tesa. Unsa naman pod? Oh, baho makairon oy. Say baho ba? Baho gi kay cute. Pagkatoy to, isay baho ba nga wa may ni maho dire pre, baho daw pre, wala gani pre no. Baho kayo no. Na, baho kayo Ay, cute. Ako sininag, homo tali ko sininag ko man gidawnihan og manglabad ang gipirpiyuman pa jud. Imo lagi tinawnihan mo sinina lagi pero imong ilok pite magbaho ah. Biarin lang tapos 50 be kay maglakaw na lang ko. Sama taon na. Wala. Sige tawa-tawa diha pre.